Ay mga katiktik karon mag-vlog mi nga amo prank siya ko nga kuhaon sa iya mama tan-aw nato og muhilak ba siya ko. Para siwa ko ng dula-dula. So guys, nako karon sa kwarto, akong tawagan ang mama ni Wako kung dahil lang nga nagkontak kay May. Tapos ipasabot na ko sa iya nga prank lang eh. So tanaw na to sa resulta. Ug kung sa may kainatnan ani nga prank ha, kung mahilak man gid si Wako, mahilak man gid na feel gid ako. Ayaw lang kay ninyo siya di ba kay prank lang ni di ba kanang kung hilak ang ato ang target, meaning successful siya. Pero kani nga ideya gid gisabutan na mo ni kuan ni Lola para pod maiba ang content ba. So unta makasabot pod mo. Thank you. Aliw ka daling. Wako. Mauliw ka daling. Wako. Mauliw ka daling. Dili na lang daw. Dili na lang. La. Dek ntar kan. La. Ini dari siapa? Mo ari daw ang imo mama. Kay kuhaon daw ka. Jangan nang kabakoy. Kami agak nunggu. Kanang maubang ka. Nanawag ka na siya kanina. Gandang na rin kanina. Dili man siya maubang. Uy, it's a prank! Wako! Uy, prank na ba o? Dang kamera o? Awa-tawa, lagi ko la. Di lagi ta pwede prank la kay mohilak. Nihilak pa si Lul. Uy, Wako! Ate kra ba prank kra? Ala. Di lagi mauban. Bisan ko siya pa na sa kulata, di na mauban sa iyang mama. Ala, gi-request lang yun sa mga katik-tik wak. May prank ka wak. Uy, dili man tinuod uy. Atek ra gani. Sa. Yo. Hindi yung mga magwang diri sa man mauban na siya. Hoy. Dili tinuod ba? Narao prank ra gani. Naman. Yan na. Dili lang. Hoy. Wala. Nag-prank ni ba? Bisa pagtanaw ni mga video niya, ipakita na ko. Prank bakit? Naggunaw na Hilak ba ka? vlog ba? Among kita na kung hilak ba kani. Pag gani hilak. Dili jud ka mosagot wak. Ha? Ate kra gay no, gi mi nanawag sa imong mama. Wak, kung siyang maingon wak, i-prank ka ni Lola. Magbalos ka wak. Wala sa'yo, kayo na mag-ipahilap.
Oh, nahilak man si Wako so pasabot la successful ang prank. Nihilak mo pug ka. Bisag mal dito og tinuod kita'y kuhaon. Na di ba yun ang sugot? Hag kami mo acting wak no? Ay mga katiktik. Extra prank ra to. Dili to tinuod eh. Banda ay amo lang gi prank siya ba og mohilak ba? Mohilak man. Man nga kayo malayo sa imo no. Di po siya bisag sige kasaban. Diyan po siya mobiya. Hilak si Wako Phil. I-prank na mo nga paon siyang Teresa. Bakit po diyan tayo? Tawag si mama yan. Wala oy, gatik-atik kayo na ako kastoryan tayo na ako sa cellphone. Kay mo lagi ang plano ng lola. Kunwari lang storyahan ako sa cellphone para mutuog yun si Wako. Ito na nga kung number ni mo niya. Wala na po, di mong gyapon reply sa Teresa. Oy, ay to ka prank ra to. Smile na be. Hila pa. Smile na. Nilak si Lula kapil. Maghilak di ba ako, nilak si Lula. Muna nilagi ko ganahan mag-content o prank ba kay may ngani lagi. Wak, okay ra ka wak. Pwede na, uy, wala atik raman to, di mo tinulog. Okay na ka wak. No, pumunta ng maestra. Then, mga gining sala lang. Tubig. Tubig. Abrian. Wag naman, oh. Wag na. Balik. Inang sagya ko. Ano lang na, pati silupin, labay. Sa man imong nabati ba? Sabi ni magtinood. Isa pa man. Huwag ka nang dito eh. Sabdan ba to? Ito, Jimin ka. Wala, sa man imong ibati lang ng discount ni siya. Sakit po na akong buot. Ay, Nilat mo siya. Doon na si Kate. Unya na kay doon na si Kate. Doon na si Kate. Ito, Jimin. yun na si Wako. Yan na siya. Lock. Ito siya. Wala mo ko kwarta. May nang kasam. Pagdali na nagmarcha, mainuning. Be, ambil na kanya ng kwarta. Ambil na, be. Magkwarta, be. Ambil, ang kwarta haman. Nagana na mga pula kayo.
Ubag-ubag kayo sa mga. Dami nga nga, no? Ang na-prank. Siya pa. Tapang! Okay. Maurat ko among vlog mga katik-tik. Hinaot nga nalingaw mo. Amping mo diya kanunay. Amping mo na ka mo nunay. Bye-bye.